Naligo kog dali-dali kay daghang tubig dari wa mi kaliguan sa amo akay. Wa mi CR kay nahugma. Gipakuan pa gipaadyo pa. Mong dari ko naligos kurtis ang ladyo ah. Mora ang giarhi dyan maligo ko kay way kaliguan lain, wa pay kalibangan nangag malibang sa kalibunan. Lisod pod. Good morning, August 7 karon unsa matinga mo di ami sa sakdanan kay madung mi karon sa Cortes. Das man ang hili ng kauban. Kay magkuha mi sa jang mga apo of course pa dagat na pang kinagubuhan ug kinakasugang driver. Walain si Dwight Howard. Unsa padung na mi karon di ana mi Carmen David. Carmen namin sa ari mi mo agi sa Batuan. Hanupol ingana kay arong ditso na Miss Cortes di na mi magtugtag Bilaran. Dami bukid agi kay arong madali pa. Nang magkita-kita raman tay ningabot unsa sa patrosinyo tanawon natag mga bata og sani porma kay giingna na magkato nimo na nga magandam. Ha? Na ka-excited man muli gali siya. Ah, gipaandam naman tong mga bata silang mga gamit nga na sa ni may da naghanong kapida. Oy. Ah, mga sanina ra nga na kay nanga trauma kuno kay makuno na intonsis nga bata ila kunong ka schoolmate. Grade 2 pa kuno na intonsis ja. Pagka-intonsis na ng adlaw, pagkagabi kung sa alas 7, ipalubong na doon sa mga bata na nga haglot niyan nga muli sa laman darig Alicia kay adyo mas kabihasan dara sa Alicia lagi nas amo kay bukid mag-adyo mo nang nihando sila nga magpakuha ko ng manang madyo gani kay nagpahuam pod og sakyanan ang maguwang salamat ti ay ni Kuya Mario ni Ate Monica nga mao'y nagpahuam og sakyanan dyan. Salamat pa daring among driver nga one call away. Sara gani kaingan, wap gani kaingan ning naman sumagay para makauban na. A few moments later. Hi guys! Ni-stop ko karajat dari sa balilihan naman siguro ni kay gusto ko makit anin juday tamnanan bitaw dragon fruit. Daghang arang dako ka adung tamnanan. Sugod pa dito. Garabi daghana na munga dai si Jagaban, wa pa napuwa. Oh. Ora to guys. Mubalik na po sakdanan. Nandiyan na kanay sakdanan maligsan ta. Ara mong gipakita gamay kay aron makakita mo dragon fruit kay naman ningon gawa sila kailag dragon fruit. Mao to si Jay dragon fruit. Mao to Jay tamnanan sa dragon fruit. Balilihan ba ni? Balilihan man dai ni. Okay, ya dapat ko sa sakdanan. Request ra kadto kung undoy nga mohon ng mikaradyo kay das ni agi nalabjan man ni namo. Wa pa toy bunga ka ba na namuwak na padung na mamunga. Lami dyan na mamunga na dagko nang no kay magpuwa-puwa nang no. Wa pa mao pay pagkuan sa bunga mao pay paglugwa. Nice ka adyo arang kadagko ja dagko sa kwarta tagi dira to kay og mamunga to. Sa kapunuan siguro mga napuo ka bunga. Ang kana ja ag isa ka kilo tulo ra ka buok ja ag kilo 200 kapin. Garabing sapi ay kadto nang inganang negosyo pero di lagi pud lali mag-aligra siguro nga na or okay ram siguro na sa aligrahan kay di man na sa ingan sige hagbo ko kay di man siguro na sila maay tubig kuan ram ginahanglan ra katong murag steak nga katong nay siminto mga ibang ipahimo ka ato man to sa mo kurapit karaping biwa dara sa akong patanawon wala sa isa pa ha ni mga botlay na nice ka jubon sa ning lugar ha og gyapon balilian gyapon ni idagan doy dagan dagang saksanan nice ka to guys arang pakiton nga na nice pa arang nice ha lami at pa arang ka nice ka to lagi kay boss na yung silugra pero sa kopis balilihan kanang naman din sa una tayo namay nga puntukan ani kay doon di sa una sila ni sa una sila day kuno tatay kuno sa una guys dan himabot sila pamuhag kay mamumuhag man sa tatay sa una makakita pa tanan lagi na ng trabaho sudlan do na raman na kasi mangawat at least gapato man sa singot kay mga na importante patuan og singot kay makuha ni mo og dali mahanaw og dali pareha ra pa nagnamoy kuan namoy angadyan di ba og dugay mo sugton okay ra na kay one man worth it man na kay sa dali ra mo sugot dali ra pa na mo sugot ug nailain mo uyab daghan mo uyab ato nang lugay mo sugot kay sigurado dyan na ikaw ra isugot
merkado sa Balilihan anja ag oras alas 10:41 sa buntag. Mupalit mig suwa kay ag ijahang binaji si Norvina ida nang giingnan nga padung-agon kay ron nigabot na mo didto mga una kami palit na mig suwa daan jadi ami minalabdan nga litson manok. Mupalit na mig litson manok si manang rahang pagahuson. Lakaw na nang. Gawas na nang. Tsa, siksiyas manang. Uy, grabe kunot ga. Ano manang? Na litson manok. Palit sa dito. Mugret ko happy birthday sang igsoon dia sa Oslob Cebu si Ate Ruby. Hi, happy birthday arab dyan yung butanan ng igsoon urong matukos ila na. Ligas ko mabuntas asikaso kaadyo lami kaadyo muluto. Gimingaw na gadyo ko na nini kay wa na may makita hapit na mo tuig. Untag wa na kubin mula ko sa Oslob Cebu kay mo dive ko dito gutro tanan na po ko sa wheelchair. Unsa hi dive po ko nila ni Kuan BQ Boys. Katong nangaan gahapon sa restaurant nila Ate Inday sa tagaan sa restaurant ni Kanana ni Inday. Ana ni Inday sa Kuan Progreso Alicianas Highway nangaan gihapon. Mantugay kagatanaw-tanaw na he. O majud pud mo ingon. Hi day ko nila ni Kuan sa pagpasaon ning lamangan. Sila ni Giovanni Oclarit, ni Arturo Gulay, Claudio Gatab, Junel Balava, og ni Pirino Buntog og si Rene Escola. Hi ninjong tanan. Mura daghan mo ko ninjong lima mo kabuok gahapon nangaan aron ninjong pangan lamon-lamon mos mga niluto nila Inday. Namuwak migbang gagahapon mautong dito pud mi kay dito minamuwak ibabaw sa ilang restaurant. Hi ni Arlie Abueva og sa ijahang pamilya diha sa Baybayon. Sige, tanaw ni mo. Nga sige ko nagtanaw na hingas ondoy. Kana sa mong vlog. Tsa. Kay ba ka? Share mo na. Amigo na mo. Kawan basketball. Okay. Nating Baybayon. Team Baybayon, hi. Anja nakapalit na. Patanaw ako. Parang humuta okay. Padadyo nami guys, mapadadyo nami kay murag hapit-hapit na kasi Miss Ila hadaning bay. A few moments later. Abot nami guys, motog bay sahang pag umangken anak ni Manang Hilin anja mo baking sa ami datos unahan. Baking sa ami. Grabe na nagmanok man guys. Mga kuan ba itari ay. Nagana. Linlay kulur. Taran! Ready na may muadto na may muuli na Miss Alicia guys. Naligo kog dali-dali kay daghang tubig dari wa mi kaliguan sa mga kay wa mi CR kay nahugma. Gipakuan pa gipaadyo pa. Mong nari ko naligo sa Cortez aron ladyo Ore ang yarhi dyan maligo ko kay way kaliguan lain, wa pay kalibangan nga malibang sa kalibunan. Lisod pod. Ato dari kay nay daghang tubig, abundag tubig. Tana. Tunami. Bye-bye! Salamat! Mari tagigas bye kaya naka-blue. Ang idang lula. Namis patrocinio Cortez. Tuwalya pa man ka. Dadal mo ko ning manang. Style ni. Kaya tara ko sakdanan manudlay. Bye-bye! Salamat! Arang looja. Aginahanin taon, maghilak-hilak na ni. Ana likod. Ang sama na? Ay, sir, dabo naman sa hina. Bikong na may snack na na. Yes, sir. Hello guys! Padung na mi uli. Diyan mo hapit sa mi sa Malingin Falls. Katubit ang gilig-uliguan ni Tirig Mayor sa isang vlog. Wa pa mo ka-subscribe sa channel ni Terry Burst. I-search laman ninyo gijang channel. Mato ko karon sa ilang gilig-uliguan. Kaya ako ramay wa makadto kay silang dress mayor kasama-sama rito. Pero di ko maliko kaya man kong ligo. Magkuan ra ko. Mutanaw ra kog sani purmadaan ang Malingin Falls. Sa hapon mong pakitan og sani purmadana. Kay murag alam yan point kita ko vlog ni Terry ba murag pag makaikag tanaw tag sani purma. Oh, nagagyanan guys padung Malingin Falls gamay ra man daghan. Pero bitaha mo ko di nga pwede nga karang sura. Bukid ka ato man na ini. Ni abot sila kabas ka no? Adyo pagtubo sila ng mayon ay. Mundanon po naging bitay po. Tapay tabanog ibitay. Mga tabanog. Panghadlot sa madya ba? Diyan mi guys, padung nami gikan sa karsada mula ka sa daypog kag gamay kay ara man katagbangon. Hadlok. Diyan mi galakaw nami padung nami. Ya mga pagumangken na ha, anak sang pagumangken ha may tawag na apo. Apo na ha, apo nang Manang Hilin, apo po na ha. Tadan, mo na ni guys sa Malingin Falls. Lami man day samsauman. Bubura day kitang falls. Asa man ka manang? Gimuas ka?
ako maligo kay wa ko sanina anda naligo na pukudaan. Wapo si kay murag di si hadli kagitang falls baka di ka adto habog. Bawag makadingog pa mo sang tingog ngaro to sila magtagak-tak tubig. Madyo na raw nakakita kong Malingin Falls mo din na si Ja. Kana. Mo din na si Ja, madyo lang nakakita ko bisag ako kaligo. Puho no balik ra ko tagaan rag time nga makaligo ko dana. Kanang di apikig panahon ba? Mo ni jang puro magayad gikan direct tersada. Kana humay na nang happy er kusuga siguro guwan na ni bahaan siguro na. A few moments later. Hello guys! Lapit mi karidjat sa merkado sa Carmen kay ipangkatasan mi kay alas 2 na mas hapon ning palit mi og burger. Hi day ko sa mga staff or ako kay Bob basta tag-ijat ko sa Valmores IK